Ladies and gentlemen, it is our honor to welcome Pastor Daniel Smith, known around the world as Pastor Dan, as he leads the final week of My Journey with God Season 5. After 45 years of pastoral ministry in Oregon, Illinois, and California, Pastor Dan retired in 2019, having served most notable at Garden Grove Seventh-day Adventist Church. Raised in Thailand as a missionary son, he went on to study in Singapore and graduated from Pacific Union College with advanced theological degrees. Since 1995, Pastor Dan has led countless mission trips across Southeast Asia, continuing his global evangelism even in retirement through Grace Force and Quiet Hour Ministries. Please join me in welcoming our speaker, global evangelist, and a true servant of God, Pastor Dan Smith. Mahayong gabi. Good evening. We are glad that you are all here tonight. Lipay ko nga niya kamo karon ini nga gabi. I want to get your vote tonight. Gusto nako tanawon ang inyong mga buto karong gabi. Does God care? Ang Dios ba nagatiman o And I nagpakabana? want everybody to vote, yes or no. Yes ba o no? Are you Oo, ready? dili. Does God care which basketball team wins the game? Ang Dios ba ano ni pagpakabana kinsay makadaog sa dula sa basketball? Does Taas God kamo. care about the game or no? Oo, dili. I would say God doesn't care. Ako magingon nga ang Dios wala gayud ka siya nagpakabana niya na. Does God care in the U.S. if Trump wins or Harris wins? Ang Dios ba nagpakabana sa usa gayud ka eleksyon dito sa Amerika, mudaog ba kay si Trump o kini bang iyang kaaway? Does God care who wins president? Pakabana ba ang Ginoo kinsay mudaog pagka-presidente? Well, let me ask you one more. O sana lang yun, mangutana ko ninyo mga kaigsunan. Let's say I have this necklace. Karon akong tanawon nga magsuot ko ng ining kwintas. Does God care if I wear this necklace or not? Aduna ba'y pagkabana ang Dios kung magsuot ako ng ining kwintas? Does God care? Yes or no? Oo, dili. Oo, dili. All right, we'll do another one. Atong buhaton pa, napay usa mga kaigsunan. Does God care whether you watch the movie in the theater or you watch it on television in your house? May pagtagad ba ang Ginoo o ang Dios kung magtanaw ta dito sa sinehan o dinha sa atong mga balay? Does God care? Pakabana ba ang Dios o Or nagpagtagad no, ba? it doesn't matter to God. Wala kini mga kaigsuunan nga diha sa Ginoo. Now one more. Usa pa gyud mga igsoon, Does God care what day you worship on? ang Dios ba aduna ba'y pagtagad sa unsang adlaw kita magsimba? Does God care if you worship on the 6th day with the Muslims on Friday? Aduna ba'y pagkabana ang Dios kung magsimba ta sa ikaunom ka adlaw ang atong mga parinti nga mga Muslim? Or worship on the 7th day on the Sabbath like we do? O magsimba ba ta sa ikapito ka adlaw sa Sabado sumala sa amo usab nga ginahimo? Worship on Sunday, the first day of the week. O magsimba ba sa Domingo sa unang adlaw sa semana? Does God care Ang Dios ba nagpakabana niya na mga kaigsuonan? when you worship God? Sa diha nga kita magsimba sa atong Or Ginoo. no, it doesn't matter to God. Oh, tingali dili ka na gayod dako nga butang sa Ginoo. One more question for you tonight. Apan karong gabi usad na sad ka pangutana para kaninyo. What would you do if you found out that the Sabbath was not one of the commandments? Unsa may imong buhaton kung imong madiskubrihan nga ang adlaw nga Sabado wala dinha sa napulo ka sugo? God doesn't care anymore what day. Ang Dios di ba magunahon ta nga wa ang Ginoo nagtagad kun unsang adlaw? Would you just work and play every day, or would you still have a time for God? O magdula na lang magyuta kada adlaw o tagaan bagyo natog usa ka adlaw ang Ginoo o panahon ang Ginoo. Every Sabbath, God wants a Sabbath to come down and to be with you. Matag adlaw nga Sabado ang Dios gusto gayod manaog o makig-uban kanimo. That's why He made us. Mao hinungdan nga iya kitang gihimo.
That's why we're different from the monkey. Mao hinungdan nga kita lahi ra tong panagway sa mga unggoy. God wants to be with you. Ang Dios gusto makiguban kanimo. He knows your name. He knows where you are. Siya nakabalo og nakaila sa imong ngalan og tagadisa ka. Every Friday night, he comes and knocks and says, I want to spend the time with you. Matay Birnis gabi ang Dios manuktok og siya maingon kanimo, gusto ko makiguban kanimo. Sabbath is the day to be with Jesus. Ang adlaw nga ipapahulay mao ang adlaw sa pakiguban sa atong Hesus. Just think about this for me, my son. Ato kining sulayan paghunahuna mga kaibigan. Someday we're going to be in heaven. Moabot ang adlaw nga kita moadto sa langit. And I'm finally going to see my Father Ug again. niya ako makita ang akong amahan dito. And we're going to have Sabbath dinner together. Og kami maghimo og usa ka salusano panihapon ni Can you imagine how amazing that is going to be? Imo ba mahulagway mga kaigsunan kung unsa ka nakanindot nga panahon? Finally have dinner with my Father. Ako makigsalo gayud uban sa akong amahan. And Jesus comes and eats with us. Og si Jesus makigsalo uban kanamo. I have a little drama for you today. Doon ako himuon nga jutay nga pasundayag kaninyo niini nga gabi. Where are all my young people? Asa naman ang atong mga batanon niini nga gabi? Are they ready or not ready? Andam na ba sila o basin wala pa gyud sila maandam? I don't think. Now they're running. Karon naa sila mga igsuon, dagandagan sila riskilid. All right, now they're ready to go. Nakita nato nga andam na sila mga igsuon sa pasundayag. So I want you to get a taste of what it'll be like to have dinner with Jesus in heaven. Ako kamong gusto nga makatilaw kamo kung unsa gayod kanindot ang pakiguban diha sa Dios didto niya sa langit. And I will get to be with my Father again. Gusto usab ako nga makiguban sa akong amahan pag-usab. Maybe you have lost a few people in your life. Aduna ba kamoy nawala nga mga hinigugma sa inyong kinabuhi? Finally, you get to see them again. Apan sa kadabusan inyo na usab sila makita unya. And so here it is, our Sabbath dinner with people. Mao na kini ang ato nga panihapon mga kaigsuunan sa adlaw nga Sabado didto. Sergio, where are you? Sergio, naman ka? Sergio's supposed to play some piano a little bit. Our Sabbath music. Never mind. Duyog dari gamay sa tulunggon sa panahon sa tigsimba nato. Patingog gamay ang atong tulunggon. I can hardly imagine what this day will be like. Dili na ko mahulagway kung unsa ng adlaw kanindot mga kaigsuunan. My Father will come walking in. Ang akong amahan mo anhi maglakaw padlong dinhi. All of my brothers will be there. Ang tanan akong igsuon naa ni anang higayuna. My wife and my sons will be there. Ang akong pinangangasawa ug ang akong anak naa dinha. We're going to be together for 1,000 years. Kami makiguban sulod sa 1,000 ka tuig. We will never have to say goodbye again. Wala na'y panahon nga kami magbulag pa sa amo nga kinabuhi. That's what heaven will be like. Mao na'y hulagway sa unsa kanindot ang langit. And Jesus is going to join us. Og si Jesus makigsalo uban kanato. I'm so happy to be there. Lipay ko nga niya uban ninyo. My friends, Mga higala, that's what Sabbath is supposed to be. mao na unta ka na ang adlaw ipapahulay. Sabbath is supposed to be a taste of what it'll be like to be in heaven. Ang usa ka Sabado og ipapahulay usa gayud sa pagtilaw unsa kanindot ang When we langit. get to see Jesus face to face. Ato diha makita si Jesus sa iyang mga panagway sa naong We get sa naong. to sit down with our family. Makiguban kitag lingkod uban sa atong pamilya. This is what I do every Sabbath. Mao kini ako himuon matag adlaw nga I ipapahulay. get to eat with my best friend. Makikaon ko uban sa akong mga higala. I have had Sabbath with Sergio many times. Aduna ko'y adlaw nga ipapahulay uman kang seryo sa daghang panahon. And we get the taste of what heaven will be Ug like. among matagamtaman kung unsa kalnindot ang langit. We want to give you a taste of Sabbath. O gusto na mo kamuusab makatilaw sa katami sa adlaw ipapahulay karong gabi. People having the best day. Ang mga tao aduna sila nindot nga mga adlaw. On Sabbath, you eat your best food. Apan ang adlaw ipapahulay diha makita ang nindot nga mga You eat pagkaon. with your favorite people in the world. Imo makaon
kaon, magkaon kauban sa imong mga nindot nga kauban sa kalibutan. That's what the Sabbath is for. Mao na ang adlaw nga ipapahulay. Taste of heaven. Tagamtaman ang katamis sa adlaw nga ipapahulay. Would you give them a hand, our drama people? Thank you guys very, very Ato much. silang pakpakan mga kaigsuonan. Salamat kayo mga batanon Alright, sa inyong thank gibuhat. Salamat kayo. What's happened to the Sabbath? Unsay nahitabo sa adlaw ipapahulay. This is where I went to high school in Singapore. Morning dapita nga ako ni adto gayud sa akong pag-eskwela sa high school dito sa Over Singapore. 50 years ago. Mga 50 na katuig ang labay. Singapore is really hot. Ang Singapore init kayo nga dapit. On Sabbath, we would be in the dorm, no AC. Dito sa adlaw ipapahulay naami diha sa dormitory. Then we would go to church. Unya human moadto kami dito sa simbahan. Then we would go witnessing in the town. O unya moadto na usab ngadto dito sa mga dapit mga lugar. It's so hot. Grabe gyud kayo kainit mga kaigsunan. And then the sun would go down on Saturday night. Og moabot dayon nga ang adlaw mo hinahinay salop Sabado sa hapon. Our dorm would come alive. Ang among dormitoryo gipuy-an mabuhi na sad. Now we can go be with our girlfriend. Mao na ni panahon na makaadto na tasto ang mga uyab. We can go to the beach for vespers. Pwede na ta makaadto dito sa baybay ug dito Sit. maghimo. Sit with our girlfriend. Og maglingkod dito unya makig-date sa atong uyab. Maybe we can hold hands. Posible magunitanay mo sa inyong mga kamot. No, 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 no. Anay mo sulti, ayaw na, ayaw na, ayaw. Saturday night cannot be better than the Sabbath. Kinahanglan dili mas maayo ang Sabado sa gabi kaysa Sabado nga adlaw. Sabbath has to be the best day with God. Ang adlaw ipapahulay pinakan maayo nga adlaw sa tanan sa Dios. What happened to the Sabbath? Apan unsa may nahitabo sa ipapahulay? I preached at one of our college churches. Nagswali ko ni ana sa usa sa mga kolehiyo uban sa dito sa usa ka iglesia. Long worship service. Agkataas gayud kayo ang maong pagsimba mga kaigsunan. Not much life. Daghan kayo mga kaigsunan dito ang nagauban, nagasimba. I was talking to some of the people who made the music. Ugo niya, nagkiksulti ko sa mga tao nga naghimo sa mga musika ug tulunggon. I said, what's your idea of when you put the service together? What do you want to do? Kung imong himuon ang programa, uban gayod kanimo unsa may imong angayan nga buhaton. They said, we want it to be solemn, Pastor. Ikinahanglan nga ang adlaw nga Sabado ka ng sagrado gyud. I said, you have thousands of young people here. Akong gingnan sila na amoy mga libuhon ka mga batanon ini nga simbahan. The Sabbath is supposed to be a day taste of heaven. Ang Sabado usa unta ka banahon nga pagkatilaw kita sa kanindot sa langit. Solemn? Usa gayud ka sagrado. Is that what heaven is going to be? Is solemn? Ang langit ba usa ba gayud ka sagrado ba gayud? The next day, I did a wedding for one of the daughters of a pastor. O sa pagkasunod adlaw naghimo ko usa ka pagkasal sa usa ka anak sa pastor. They told me I could show this picture. Nag-ingon sila nga okay ra ako ipakita ninyo kining hulagway. I have done 250 weddings in my life. Nakahimo na ko mga 250 ka mga kasal sa akong kinabuhi. This was the best music I have ever heard in a wedding. Apa naingon ako nga mao ni pinakanindot nga tulunggon nga akong nabati sa mao nga kasal. For 2 hours, it was just great, great, great music. Sa duha ka oras pagkanindot gyud sa mga tulunggon og mga liwito ni atong panahon na. Almost nobody sitting in their chair. Murag wala na makahinuhunas paglingkod silang lingkuranan. They all had their phone and they're recording all the Og music. nagkuha sila sa ilang mga cellphone, sila nagvideo sa mga nag-awit. I was sitting next to the father of the bride. Naglingkod ko tapad gayod, sunod gayod sa papa sa mao nga gikasal. I said, this is what church and Sabbath is supposed to feel like. Kini unta mao'y pinakamaayo nga atong mabati sa panahon unta sa igpapahulay. How can you let your wedding be happier than Sabbath with God? Anong ato mangitugutan nga mas nindot pa ang kasal kaysa adlaw nga igpapahulay sa Ginoo. Sabbath has to be the best day of the week. Ang Sabado mao gyud tay pinakanindot nga adlaw sa tibok semana. He said, I understand, Pastor. Og niingon siya, akong nasabtan, pastor. Akong Mary was a prostitute. usa ka babae si Maria, usa ka babae nga bigaon. But Jesus forgave her. Apan si Jesus nagpasaylo kaniya. She became a beautiful person. Ug nahimo na siyang usa ka maanyag nga batanon. She knows that Jesus is going to die. Kabalo siya nga si Jesus mamatay. She comes in and she pours a whole bottle of perfume on Jesus. Nisulod siya og iyang gibubo ang usa ka
pahumot dinha sa tiil ni Jesus. He wanted Jesus, before he died, to know how much he cared about Gusto him. niya ipakita kang Kristo kung unsa niya kahigugma si Jesus. That's what we do on the Sabbath. Maupod na ang atong himuon sa adlaw nga ipapahulay. We want God to know how we feel about him. Atong gusto pahibawon nga Dios kung unsa atong gibati ngadto kaniya. We are more excited about God than we are for sports. Kita ba naay maayo kay nga pagtagad sa Ginoo kaysa mga dula diha sa kalibutan? More excited about God than good food. Ang mga maayo kay nga mga pagkaon ug ang Dios mga kaigsunan uban siyang panalangin kanato. God is the best. Apan ang Dios mao pinaka nindot mga kaigsunan. Jesus is going to die on Friday. Siya gayon mamatay ni anang Biyernes. But on Sunday, Pandito sa Domingo, he wants to have a parade. gusto siya maghimog usa ka parada. He doesn't want to die and nobody knows. Dili siya gusto mamatay nga wala ang mga tao dili gayon masayod. So he said, go get a donkey for me. Tingali mayon kuhaay ko dito og usa ka asno. He Dala comes ka na. riding in like a king on a donkey. Og siya nagsakay sa maong nga asno nga siya sama sa usa ka hari. People are excited. Maybe Jesus is going to be the next king. Ang mga tao nalipay kay sila og sa ilang pauna-una si Jesus ang mao nga sunod nga hari. They're shouting, hallelujah, Og hallelujah. sila misinggit, hallelujah, hallelujah. They're putting their robes down on the ground. Ilang gibutang ilang mga kupo dinha sa mga agyanan. Everybody shouting for Jesus. Ang tanan nagasinggit diha para kang Hesus. What can we do now for Unsa Jesus? may atong himuon mga kaigsuonan? That's the Sabbath. Mauna ang We ipapahulay. can make Jesus happy like that Atong again. mahimo nga si Kristo malipayon na usab sa We adlaw want to bring a ipapahulay. smile to Jesus' face on the Atong Sabbath. dadoon nga mupahiyom si Kristo dinha siyang mapanagway tungod sa atong maayong buhi. Peter and John were walking. Si by Pedro ug si Juan nagalakaw sila mga the- kaigsunan. Here was a man who has never walked. Niayo sa katao nga wa gyud siya makasulay sa He paglakaw. asked them for some money. Og nangangayo siya og mga salapi We don't kanila. have any money. Og niingon sila wala kami salapi nga ihatag kanimo. We'll give you what we have. Apan gusto ko muhatag kun In the unsay name of anak. Jesus, rise up and walk. Og siya niingon sa ngalan ni Jesus tindog og lumakaw ka. And he stood up and began to walk. Og sa kalit lang nakatindog ang mga tao og He's siya so kay nilakaw. excited that he can walk now. Pirtin niyang lipayan mga kaigsunan nga siya makalakaw na karon. The Bible says he went leaping and jumping into the Ang temple. Biblia nagsulti nga siya nagambak-ambak mga kaigsunan og malipayon kayo padulong dito sa templo. He was not being solemn, my friend. Dili kini usa gayud kasagrado mga kaigsunan. He was leaping and jumping for Jesus. Siya gayon nagambak mga kaigsunan og nga ambak-ambak alang kang Hesus. Sabbath supposed to be a happy, special day. Ang adlaw ipapahulay usa gayud kamalipayon I nga. want to have my quartet come sing a song. Akong gihangyo ang ato nga mag-alawit sa pag-awit mga igsoon og usa ka. I want to give you a taste of what Sabbath is supposed to feel like. Gusto nako kamo patilawon kun unsa kanindot og kinahanglan unsa kanindot ang adlaw Supposed to ipapahulay. be a day of joy. Mao kanang usa ka adlaw sa kalipay. Let's go. Ato kani silang pamuynahon. I'm gonna tell them they're coming in the judgment fairly well, fairly well. I'm gonna tell them they're coming in the judgment fairly well, fairly well. There's a better day is coming, fairly well, fairly well. There's a better day is coming, fairly well, fairly well. He thy great, I get enough morning, fairly well, fairly well. He thy great, I get enough morning, fairly well, fairly well. When you see the light in the flashing, fairly well, fairly well. When you hear the thunder crashing, fairly well, fairly well. When you see the stars are falling, fairly well, fairly well. When you hear the cherries calling, fairly well, fairly well. He thy great, again that morning, fairly well, fairly well. He thy great, again that morning, fairly well, fairly well. When you see the light in the flashing, when you see the stars are falling, when you see the stars are falling, when you see the chariots calling, good news, chariots coming, good news, chariots coming, so glad, chariots coming, and I don't want to be left out. There's a long white robe in heaven, I know. Long white robe in the heaven, I know, long white robe in the heaven, I know. I said good news.
news, chariots coming, good news, chariots coming, so glad, chariots coming, and I don't wanna be left out. In thy great, again that morning, fairly well, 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 fairly well. Thanks, guys. Salamat Amen. kayo. Amen. That's what Sabbath is supposed to feel like, my friend. Unta ang adlaw ipapahulay ingana kanindot mga kaigsunan. Sergio and I got to go to a Gaither concert a few months ago. Si Sergio kanunay musulti moadto ko kanunay siya naghimo. 3 hours like that. Mga tagtulo ka oras sama ingaw nana mga Worshiping God. simba diha sa atong Dios. Full of Jesus. Magsunod diha sa atong Ginoo. 2,000 people walk out with a smile on their face. 2,000 ka mga tao migawa sila nga malipayon ang ilang panagway. That's what Sabbath's supposed to be. Kana unta kinahanglan ang pagbati nato sa adlaw I want to ipapahulay. tell you why I still love the Sabbath. Sultihan ta ko mo kung nganong ako pang gihigugma pagayo ang Number ipapahulay. one, because God says stop. Tungod kay una ang Dios nagingon hunong. He says you are not a machine. Dili ikaw usa gayod ka makinarya. I don't want you to be fighting traffic all the time. Dili ko gusto nga kanunay ka makigbisog dinha sa baga kay nga traffic. Working all the time. Trabaho, sige trabaho sa tanang panahon. Then you go to the gym, try to work out a little bit. Unya mo adto dito sa gym, unya kanunay itong padako sa lawas mga kaigsunan mag-exercise. Jesus says, just stop. Parang Ginoo nag-ingon hunong. One day, stop. Usa ka adlaw hunong. You don't go shopping. Di na kinahanglan mo adto ka sa pagpalit You dito don't sa work on your mall. car. Dili panahon nga mag-aayo ka sa imong sakyanan. Not on your phone all the time. Dili mangingon magsikat tawag sa ato ang cellphone kada tanang panahon. Stop Hunong lang yod, hunong. and rest. O pagpahuway. We go to Hawaii every year. Adto mi sa Hawaii kada tuig yod. I can hardly wait. Dili ko usahay makatagad na kanindot pag adto sa Hawaii. Finally get out of the car and we take our shoes off and we walk on the beach. Unya mo naog mi sa maong nga usa ka sakyanan o kuhaw na mong sinilas maglakaw binas balas sa baybayon. All the problems go away. Ang tanang mga problema mawagtang mga I kaigsunan. say, why don't I do this more? Nganong mayon tag ako ni himon kanunay. Living so crazy lives all the time. Paano usahay ang kalibutan o ang kinabuhi murag dili kayo pamaayo tanawon. You need a Sabbath. Kakinahanglan tag ipapahulay mga God wants kaigsuon. to give you a Sabbath. Ang Dios gusto maghatag kaninyo og ipapahulay. Stop. Hunong. Spend a day to be with God. Ang adlaw nga ipapahulay gamitan na uban sa Dios. Jesus said, whatever you do, Si Jesus ingon bisag unsa ang imong buhaton, don't get all the money of the world. ayaw kuha ang tanang salapi sa kalibutan. Lose your own soul. Mawala lang ang imong kalag. The Sabbath is to get back with your soul. Apan ang adlaw nga ipapahulay magkuha pagbalik sa imong kalag. Second thing I like about the Sabbath, Sa kaduha nganong ganahan ko sa adlaw nga ipapahulay, the people. ang mga tao, I get to be with my favorite people in the world on the Sabbath. ana ako makiguban gayud sa akong mga paborito nga mga tao sa adlaw nga I've ipapahulay. had many Sabbath campfires like Daghan this. kong nahimo nga mga ipapahulay nga magtapok-tapok sama ingon ini. Many Sabbath dinners with wonderful people. Daghang mga ipapahulay nga kami nagsimba uban ni ini mga nindot kay nga mga tao. I go to church and I get to see my friend. Wadto ko dito sa simbahan o kanunay ako makita ang akong mga higala. How are you doing? Kamusta man ka? We did crusade together in Surigao. Himutago sa kawali usab dito gihapon sa Surigao. This man translated for me every night. Ang Diyo kinitawana kanunay nag-translate kanako matag gabi. And I come to Kaugmaon. Og mi adto pod siya, ni adto pod siya sa pagadian. Here's my friend. Ni ang akong higala. It's because of the Sabbath. And Tungod na sa adlaw nga ipapahulay mga kaibigan. I come here and I see the people from Hope Channel. Yan ko dinhi og unya nakita nako ang mga
taga Hope Channel. We get to see our friends from Glanson Singers. Ako nakita og nahimamat na usab ang mga mag-alawit sa Glansin. I have this all over the world Ako ingon inis tibuok kalibutan. on the Sabbath. Panahon sa adlaw nga ipapahulay. These are people from my last church. Mao ni ang mga katawan dito sa katapusan akong iglesia. I baptized them. I've done their weddings. I love these people. Ako silang gibautismuhan, ako silang gikasal, gihigugman ako kini mga tawhana. Here's the last day that I was a pastor. Mao ni usa nga katapusang adlaw sa diha nga pastor ko sa usa ka simbahan. 500 people came. Daghan kay mga tao mianha. Sergio was there making music. Si Sergio dito po nagtukar sa maong usa ka tulunggon. I invited everyone to come forward who I have baptized. Gitawag nako ang tanan sa pag-abante labi na gyud kadtong magpabautismo. Look at all those people. Og ang halos tanang mga tao mga I kaigsuonan. baptized them all. Nako silang gibautismuhan tanan Sabbath. sa adlaw nga I ipapahulay. keep the Sabbath because of Jesus. Akong gibantayan ang ipapahulay tungod ni Jesus. I'm a Christian. I'm a follower of Jesus. Ako sa kakristohanon, ako sumusunod ni Jesus. What did Jesus do? Kunon sa himo ni He Jesus. says, as his custom was, he went to the synagogue Ingon siyang nabatasan siya moadto gayud sa sinaguga. every Sabbath. Matag adlaw nga They ipapahulay. asked him to read the Bible. Iyang gisultihan sila sa pagbasa sa Biblia. Bible says at the end of the world, we will follow the Lamb wherever he goes. Ang Biblia nagsulti nga sa katapusang mga panahon kita mosunod gayud sa I'm a kordero. follower of Jesus. Ako sa kasumusunod ni I go where Jesus. Jesus goes. Moadto ako kundiin sa Jesus mo adto. Jesus keep the Sabbath. I keep the Si Sabbath. Jesus nagbantay sa adlaw ipapahulay, ako sa magbantay sa adlaw ipapahulay. Someone preached to me. Tao nga nagwali kanako. In the book of Revelation, Diha sa libros pinadayan. John says, I was in the Spirit on the Lord's day. Si Jesus nag-ingon, ako naagayod sa Espiritu sa adlaw sa Ginoo. What's the Lord's day? Unsa madaya ang adlaw sa Ginoo? Jesus says the Son of Man is Lord of the Sabbath. Si Jesus nag-ingon, busa ang anak sa tao, mao ang Ginoo bisan pa sa adlaw nga ipapahulay. Lord's day is Sabbath. Ang adlaw sa Ginoo mao ang Sabado, mga kaigsunan. What day is the Sabbath? Unsang adlaw ang Sabado? It says Saturday evening when the Sabbath ended. Marcos 16:1, Sabado sa gabi, pagkatapos sa adlaw nga ipapahulay. Mary bought spices so they could anoint Jesus' body. O niya si Maria nagdala og mga pahumot aron ilang madiyog sa iyang lawas. And then very early on Sunday morning, they went to the tomb. Og sayo gayod sa adlaw sa buntag sa Domingo, miadto sila sa lubnganan. Jesus died on Friday. Si Jesus namatay sa Biyernes. He rested in the grave on Sabbath. Siya may pahulay dito sa lubnganan sa adlaw When igpapahulay the sa Sabbath adlaw. was ended, Og sa dihang nahuman ang he igpapahulay, bought the spices. siya gayod gibutahangan og kanang pahumot. And Sunday, she went to the tomb. Apan dito gayod niadto sila sa lubnganan pagkaadlaw. Friday, Jesus died. Si Jesus namatay sa Sabbath, Biyernes. he rested. Sa Sabado may pahulay. Sunday, the first day of the week, Domingo, unang adlaw sa simana, Jesus rose from the grave. si Jesus gayod nabanaw gikan sa lubnganan. Sabbath is the day before Easter. Sabado, mao gayod ang adlaw sa dili pa maabot ang adlaw sa pagkabanhaw. Sabbath is the day before Sunday. Ang Sabado gayod maong sa kaadlaw sa dili pa maabot ang Domingo. That's the Lord's day. Mao na ang gitawag og adlaw sa Ginoo. That's the Sabbath. Mao na ang igpapahulay. I'm not going to change it. Dili na ko na pwede nga akong usabon. It was a Sabbath from creation all the way to Jesus. Ay tungod ka na nga igpapahulay gikan pa kana sa paglalang sa kalibutan hantod sa panahon ni I will not Jesus. be the one to change that. Dili ko makahimo ni ana sa pag-usab mga The Lord's kaigsuonan. day. Ang adlaw sa Ginoo. What can you do on the Sabbath? Unsa may atong himuon sa adlaw nga igpapahulay? Sabbath is a gift. Ang Sabado og ipapahulay sa kagasa. Jesus said the Sabbath was made for man. Ayan siya nagingon nga ang adlaw ipapahulay gibuhat alang sa tawo. It has to feel like it's a gift to you. Ato nang bation nga siya kanao sa gid kagasa diha kanimo. I want you to get this. Ako mong gusto nga inyo ning mabatunan. God gave the Sabbath at the very beginning. Ang Dios nagbuhatag sa adlaw ipapahulay sa It was sinugdanan a gyud. gift. Iya kining gihatag nga gasa. It was a gift for thousands of years before it became a commandment. O giiya ka nang gihimo nga gasa sa sulod sa mga nilibu ka tuig hantod gibutang niya sa napulo God ka didn't want sugo. to make it a commandment. Wala na gyud ingon nga wa niya ni gihimo It diha was sa a gift, a day to be with God. apan kini usa ka gasa kini nga kita makidul sa atong It Ginoo. has to feel like a gift. Ato nang bation mga
mga kaigsunan kanao sa kagasa. Number 2, Jesus says, my yoke is easy and my burden is... Ikaduha, ang Dios nag-ingon, ang akong yugo masayon ug ang akong palasonon magaan. Some people, their religion heavy all the time. Usahay na mga tao nga ang ilahang gisunod nga mga reliyon bugat kanunay sa tanang Carrying panahon. a heavy load. Sila nagpasaan bugat kayo ang ilang No, gipasaan. it's supposed to be easy and feel light. Dili ka na mao unta ang ipapahulay kanang gaan sa atong You kinabuhi. cannot have so many rules. Di na kinahanglan nga daghan pa kay tagbalaod. There were some young people talking about the Sabbath. Adunay usa ka batan-o naghisgot siya mahitungod sa ipapahulay. You're not supposed to go swimming on the Sabbath. Ingnan siya, dili ka kinahanglan moadto og kining pagpangaligo sa adlaw nga ipapahulay. How far can you go into the water? Unsa man kalaya ang imong maabot kun naa kas tubig mga kaigsunan. They decided at the knee. Nakadesisyon siya nga taman lang sa tuhod. You can go in the shallow water. Moadto ko sa mabaw-mabaw ra nga tubig. No problem. Walay problema. But if you get above the knee, Pero kung musugod na gani nga mutaas-taas na diya sa now tuhod, that's swimming. o niya maglangoy na ka, Now you're breaking the Sabbath. karon imo nang gilapas ang igpapahulay. That's not what Jesus wants us to think. Dili ka na maoy gusto sa Dios nga atong hunahunaon mga igsoon. He doesn't want the Sabbath to feel heavy to us. Siya gayod nagpasaan sa igpapahulay aron dili kini bugat kanato. My yoke is easy and my burden is... Kay nag-ingon siya ang ako gayon nga yugo sayon kini og The magaan. Sabbath has to give you joy. Ang adlaw ipapahulay maghatag kanimo kalipay. When Jesus was born, the angel said, we have good news of great joy. Sa dihang natao si Jesus ang mga malulunod nag-ingon, aduna tay dako kayo nga kalipay. It's supposed to make you feel alive. Gusto nila nga kita gayon mo bati nga kita buhi mga kisunan. Jesus says, I came to give you life. Kay si Jesus ni sulti nga ako miani aron sa paghatag kaninyo kinabuhi. Number 4, Ikaapat mga kaigsunan. as long as you were with Jesus, Kung kita kanunay, naa din na kang Jesus. you're okay on the Sabbath. Wala kitay problema ang adlaw pahulay. Jesus and the disciples were walking through the fields. Sila sa naglakaw sila uban sa disipulo si Jesus diha gayod sa Some of the mga disciples humayan. took some grain. Uban nga mga disipulo nanguha sila, nangutlo sila humay. Oh, people said, yeah, no, you're wrong, you're wrong. Anay mga tao nagsulti nga dili na mao sayop na ang inyong gibuhat. You're working on the Sabbath. Nagtrabaho ka, nagbuhat ka sa adlaw ipapahulay. You're harvesting the grain. Kamo gayon nanganay din ha sa mga humay. Just eating a few little pieces. Kung niya nagkuha lang sila mga jutay lang ang mga humay. The Sabbath is the Lord's day. Ang adlaw ipapahulay mao ang adlaw sa Dios. It's a day to be with Jesus. Mao kanang adlaw nga kita makiguban kang Hesus. If the Sabbath is a day to be with Jesus, Kung ang adlaw ipapahulay usa ka adlaw uban kang Hesus. and you're with Jesus, Og ikaw gayon nakiguban kang Hesus. then you're keeping the Sabbath. Busa ikaw gayon nagbantay sa ipapahulay. How can you be breaking the Sabbath when you're with Jesus? Iyon sa man nga ikaw naglapas sa ipapahulay nga ikaw nakiguban man ni Hesus. Sabbath with God. Ang adlaw nga ipapahulay uban sa atong Ginoo. And finally, the Sabbath, whatever gets your soul back. Og adlaw ipapahulay mga kaigsuonan bisag unsa ang All week long, you're living a crazy life. pagbalik ang imong kalag mga kaigsuonan And now on the Sabbath, apan diha sa adlaw ipapahulay. you can get back with your soul. Mahimo nga mobalik kita sa atong kalag. That's how you keep the Sabbath. Mao hinungdan nga atong bantayan ang igpapahulay. There was a man who had never walked, Dunay tao nga siya gayod wa gyud makalakaw. but Jesus came Apan si Jesus miduol kaniya. on the Sabbath. Sa adlaw nga He igpapahulay. says, you want to walk? Siya miingon, ikaw gusto mo lakaw? He says, no one helps me. Ang wala gyud nitabang kanako. He says, roll up your mat and walk. Og siya miingon, tindog og ikaw lumakaw. He began to walk. Siya misugod paglakaw. The religious people got mad. Ay mga reliyoso nga mga tao na suko sila can't do nagtanaw. that. Dili na pwede nimo This is himuon. the Sabbath. Tungod kay karon adlaw nga Do ipapahulay. it some other day. Kini buhata lang na sa ubang mga adlaw. Oh, Jesus says, I do it on the Sabbath. Apan si Jesus na ingon ako nang himuon sa adlaw nga ipapahulay. Sabbath's the day for life. Ang adlaw ipapahulay usa ka adlaw sa kinabuhi. He did it on purpose on the Iyan ang gihimo sa katuyuan ngayon diha sa adlaw ipapahulay. Now we have to ask one last question. Karon adunay usa ka katapusan nga pangutana. What about how the day got changed? Unsa man ang adlaw nga sa diha si Kristo nagausab niini? Somehow the Sabbath been changed.
Usahay magunauna tayo nga ang adlaw ipapahulay na usab. From creation until Jesus, nobody changed it. Apan gikan sa sinugdan hangtod panahon ni Jesus, wala gayoy nag-usab. Jesus didn't change it. Ang si Jesus wala mag-usab The niini. disciples didn't change Ang it. iyang mga disipulo wa pud nag-usab niini. Then how did it get changed? Apan ngano man nga kini daw na usab mga kaigsunan. Around 300 AD, Ika ni adtong 300 ka mga anyos mga the igsoon. Roman emperor changed it. Usa gayod ka Romano nga emperor nag-usab ni ana. Many people worshiping the sun on Sunday. Daghang mga tao nagsimba sa adlaw, panahon sa adlaw sa mga adlaw. And he moved the Sabbath from seventh-day Saturday to O Sunday. mahinungdan iyang gibalhin ang adlaw nga ipapahulay nga Sabado ngadto sa Domingo. And then the Catholic Church did it also. O gisunod dayon sa iglesia nga dako mga kaigsuunan. They say they did it. Ilang giingon nga sila ila kining gisunod. They believe they have the right to change a commandment of God. Kauna-una sila nga doon sila katungod sa pag-usab sa pulo kasugo sa Ginoo. We say you can't do that. Apan dili ka na mahimo mga kaigsuunan. Jesus says, I did not come to change the law. Si Jesus maingon wala ko miani aron sa pagbungkag sa kasuguan. I made the law. I did not come to change any of it. Ako ang nagmugna sa balaod ug wala ko miani sa pagbungkag niana. Not going to be me to change the Sabbath. Dili ka na ako mao'y nag-usab gayod sa igpapahulay. So does God care Ang Dios ba adunay pagpakabana mga kaigsuunan? which day you worship? Sa adlaw nga ikaw magasimba, I have a friend who was a pastor. doon ako higala nga usa ka pastor mga igsoon. He went through a divorce. Yadto siya, nakigbulag siya siyang asawa. Then he married a new lady. Unya nagminyo siya bag-o nga babae. Now he's giving Bible study. Ug unya ginagdawat sila og pagtuon sa They Biblia. got to the Sabbath. Ug niabot sila sa adlaw nga He ipapahulay nga said, tupiko. I don't think God cares about the Sabbath. Ako na ug niingon siya, akong hunahuna murag ang Dios wala nang pakabana sa adlaw ipapahulay. Any day, okay with God. Para sa Ginoo tanang adlaw parihara sa Dios. So he said, okay, Og siya miingon, sige. next time it's your birthday, Sunod panahon sa imong birthday, we will change it to my ex-wife birthday. atong utrohon na sa imong ex nga asawa nga birthday. We will worship your birthday. We will celebrate it when my ex-wife birthday is. Among selebrahon ang birthday sa imong asawa, pero dito na mo selebrahon sa birthday sa imong ex nga asawa. No, don't do that. Ayaw naghimua. Your birthday is your birthday. Ang imong adlaw nga natawhan o birthday, mao gyud na ang imong birthday. He says, I understand now. Og siya niingon nakasabot na ko. God's Sabbath is the birthday. Ang adlaw nga ipapahulay mao ang birthday mga You cannot kaigsuonan. change anymore. Dili na pwede atong usbon mga igsoon. His wife got baptized. Mao hinungdan nga ang Ginoo gayod nagpabautismo. This boy married this girl Kining usa ka lalaki iyang giminyuan kini nga babae. in my church. Dito sa akong iglesia. And then the brother went and married the sister. Uni ang igsoon usab nagminyo pod sa iyaha nga igsoon nga Two babae. girls look alike. Ang tungod duha ka babae pareha ilang They mga sound naon. alike. Daw hapit gid sila pareha mga kaigsuonan. This one got in the car with the other one on the honeymoon, let's say. Ang usa iyang nakuha dito sa sakyanan pero ang usa pod dito pod sa iyahang What are you doing in the car? Sa may mong gimuhat dito sa sakyanan. I want to go on the honeymoon. Gusto na kumaadto gayud sa atong paglipay-lipay. No, I married your sister. Pero naingon siya, dili, kaya akong giminyuan ang imong igsoon. No, it doesn't matter. Naingon ang babae, ayaw na nagkabalaki. We look alike. Parihara man gyud mig naong. We sound alike. Parihara pod mi og tingog. I want to go with you. Gusto ko mo ba nimo? Get out of the car. Pero naingon ang maulaki, gawas diri sa I akong married sakyanan. your sister. Akong giminyuan ang imong. It matters, my friend. Dako kayo og kahinungdan When mga God igsoon. said, this is my Sabbath, Sa diyang ang Dios naingon mauni ang akong and He ipapahulay. writes it with His finger in the stone. Og wa gyud bisag usa ning ini mga kaigsuonan nga matayog. You cannot change it anymore. Dili gyud pwede nga usbon nato kini mga Holy to kaigsuonan. God. Kini usa ka balaan diha sa atong Ginoo. Let's say that maybe someday there's a meeting in heaven. Dahil magsulti ta o sa kapanahon niya na adunay dako kay nga panagtigom sa langit. All the angels are there having a meeting with God and with Jesus. Ang tanang mga malulun na tuwa dito ug unya uban ni Jesus tuwa dito nagmeeting. The angels said, God, forget about those people down there. Mga malulun na nagingon sila Ginoo, kalimtin na lang itong mga tao dito sa kalibutan.
There's everybody's fighting wars. Ay kabalaka kay kanunay lang na silang gagubat. People taking drugs. Ang mga tao kanunay lang mag-hit-hit uban pa. Most of the people don't go to church anymore. Ubang mga tao daghanaw wa na magsimbahan o wa niya to sa It's simbahan. no use, God. Wa na gamit Ginoo, wala na ayo moadto. They're never gonna get it right. Dili gyud na sila makahuna-huna Ginoo, di gyud na sila mahinsakto. Forget about them. Pasagdin na lang na sila. Let's go make a new world, God. Pagbuhat ta Ginoo og bag-ong kalibutan. Start over again. Kanya magsugod na pud ta Ginoo. God said, no, we promised. Apan si Jesus ingon, ayaw kay We minsan promised ta. we would come back and take them back to be with us. Nagsaad ko nga ako mo balik ug ako silang dadlunoban kanako. The angel said, no, forget about them. Mga malundan ingon, Ginoo, kalimti na lang ng mga tawhan. Then Jesus said, Apan si Jesus miingon kanila, I died for them. namatay ko para nila. I'm not going to change now. Og dili gyud ko muusab karon. I will never give up on them. Dili gyud ko muundang diha kanila. I'm going to go get them. Ako silang adtuon og ako silang kuhaon. That's how I feel. Mao na ang akong gibati mga If kaigsuonan. Jesus died for me, Kung si Jesus nagpakamatay kanako, Jesus never gave up. si Jesus dili gayud muundang. Jesus never changed. Si Jesus dili gayud siya mausab. Then I am not going to change. Og dili usab ako. I will mausab. not be the one to change the Sabbath. Dili ako gayud mag-usab sa adlaw nga igpapa. How can I change a Sabbath that God wrote with his own finger in the stone? Sa man ako pag-usab sa adlaw ipapahulay nga gisulat sa Ginoo sa iyang mga tudlo dinha kinis bato. I can't do it. Dili na ko na mahimo mga kaigsuonan. When Jesus comes back, Kung si Jesus mo balik na pag-usab, nobody's going to say to Jesus, wala na mo ingon kang Jesus mga igsoon. not today, Jesus. Dili karong adlaw Ginoo. Not today. Tomorrow, okay, Ayaw karong Jesus. balik Ginoo. Ugma na. I'm getting Ugma na. married today, Jesus. Karon Ginoo, naapa ko Ginoo ni Come back tomorrow, I'll go. Ugma na lang Ginoo kay mauban ko nimo. I have a lot of money coming today, Karon Jesus. Ginoo, daghan pa kayong kwarta moabot ako ron Ginoo. I Ayaw lang cannot ta. lose that money. Dili ko pwede nga mawala ni nga kwarta kanako. Ginoo. Tomorrow, Jesus. Ugma noon Ginoo, baliki ko Ginoo ugma. I'm going to play golf today. Karong adlaw magduwa ko golf mga Ginoo. Tomorrow, Jesus. Ugma lang Ginoo. Ugma. No lang. one's going to do that. Kinsa may maghimo ni ana When man. Jesus comes, you go today. Kung si Jesus mo anhi kita mo uban kaniya karong You don't adlaw. say tomorrow. Dili ta mo ingon ugma mga kaigsuonan. Jesus invited the disciples to follow him. Ang Ginoo iyahang giagawag mga disipulos pagsunod kaniya. They said, no, I got to go bury my father. Yaw kay mo adto sa ko ilubong sa nako ang akong amahan. You come today. Apa niingon si Jesus karon They had a kinahanglan mo ani banquet. ka. King had a banquet. Ang usa ka hari aduna siya salo-salo nga gihimo He kumbina. invited the people to come. Iyang gipang imbitar ang mga tao sa pag-anhi. I bought a farm. I got to go see the farm. Gusto ko nagtanaw ko na ako'y gipalit nga giyuta mo adto sa ko akong tanawon. I'll come tomorrow. Ugma na lang. Ayo I lang ron. promise I'll come tomorrow. Musaan ko nga mo anha ko ugma. Another one said, I just got married. Usap po ningon nga bago ra jud ko na minyo. Jesus says, you come today. Apan sa Jesus ningon karon mo anhi ka Cannot karong change adlaw. anymore. Ayaw na pag-usab mga kaigsuonan. Ang Dios ba mag-usab? Every Sabbath, Jesus comes. Si Jesus matag adlaw ipapahulay siya mo anhi. He knocks on the door. Siya gayon manuktok sa atong mga pultahan. Don't tell him, come tomorrow. Ayaw siya sultihi nga balik lang ugma Ginoo. Don't tell him, I got stuff I have to do today. Ayaw siya ingna nga na ako'y buhaton rong adlaw, ayaw lang ron Ginoo. Jesus, come back tomorrow. I'll meet you tomorrow. Ginoo, balik lang ugma kay ako muuban nimo ugma. Oh, you can't. Dili na mahimo mga When kaigsuonan. Jesus comes, you go today. Kung si Jesus mo anhi kinahanglan mo adto ka diha-diha. Why we will never change the Sabbath. Dili kita mag-usab sa adlaw nga igpapahulay. Jesus comes on the Sabbath, I go on the Sabbath. Kinahanglan ang Dios ni adto sa adlaw ipapahulay. Ako usab mo adto sa adlaw ipapahulay. We go to Hawaii every year. Mo adto mi dito sa Hawaii kada tuig. Every Friday night, we go watch the sun come down. At Biyernes sa hapon magtan-aw mi sa adlaw nagsalop. Sun goes down on the Sabbath. Ang adlaw misalop sa adlaw ipapahulay. All the other people don't care anything. Ang ubang mga tao dias bye-bye wala sila nagtagad. But my family, Apan ang akong pamilya it's the Sabbath. nagsultihay nga kini usa na ka igpapahulay. I invite you to join us. Ako mong gibitar sa pagduol o pag-iguban kanamo nini nga gabi mga kaigsunan. Sabbath. Uban sa adlaw ipapahulay. We have a song for it. Dunay alawiton mga igsoon. I dream
of a city called glory. It was so bright and so fair. As I enter that gate, I cried, holy. All the angels met me there. They carried me from mansion to mansion, and all the sights I saw. That's when I said, I wanna see my Jesus, for He's the one who died for all, and I bowed on my knees and cried, holy. I cried, holy, holy. I clapped my hands and sang glory. I sing glory to the Son of God. Oh, I sing glory to the Son of God. And as I entered the gates of that city, all my loved ones, they knew me well. They took me down the streets of heaven, and all the saints, they were too many. They were too many to tell. Then I saw Abraham, saw Jacob, and Isaac. And I talked with Mark, sat down with Timothy. Oh, but I say, Timothy, I want to see Jesus, for He is the one who died for me. Oh, I bow on my knees and cry, oh,
the Son of God. To the Son of God. Amen. Amen. Someday we're going to have that moment happen, my friends. Moabot ka ng panahon na mga igsoon nga katong mga sugilanon mahitabo. Someday we're going to walk into the gates of heaven and see Jesus face to face. Moabot ang mga adlaw nga kita magalakaw dias dalan sa mga langit ug atong mahinagbo sa Hesus sa I do iyang not dagway. want to say to Jesus, I hope it's okay. I changed your day of worship, Jesus. Dili ta ka makaingon mga kaigsoonan nga okay ra Ginoo, akong giusab ang adlaw nga ipapahulay. I hope it's okay. Hinaoton ta ka na okay ra mga igsoon. I want to bow down and know that I kept the very day that Jesus said. Gusto ako muyukbo kaniya mga igsoon ug nianang adlaw gusto ako na magatindog siyang atubangan. We invite you to think hard about this. Ako Sabbath. kamong giawhag mga kaigsuonan sa pagtindog niini nga gabi. Go back to the original Sabbath from God. O balik ta ngadto sa tinuod nga ipapahulay sa Dios. Amen. Amen. Let's have a word of prayer. Maghimutag pagampo mga Our kaigsuonan. Father in heaven, Among laygon ug amahan namo nga I nasa langit. thank you for the amazing gift of the Sabbath. Salamat kayo Ginoo sa gasa sa igpapahulay. We don't have to work 7 days. Dili kami kinahanglan magbuhat sunod sa 7 ka adlaw. We don't have to study our schoolwork 7 straight days. Dili kami magtuon sa eskwelahan sa sulod sa 7 ka mga adlaw. We have one day where we can just stop. Apan adunay usa ka adlaw Ginoo nga kami mohunong. One day to be with God. Usa ka adlaw makig-uban kanimo Ginoo. One day to work on our soul with God. Usa ka adlaw Ginoo nga kami magbuhat uban sa mga kalag diha kanimo. Many people tonight, maybe they've never kept the Sabbath. Daghang mga tao karon nga gabi nga sila wala gayud makabantay pa sa Give igpapahulay. them a taste this week of the Sabbath. Apan Ginoo tagay sila gigayon nga makatilaw sila sa katami sa adlaw nga igpapahulay. In Jesus' name we pray. Sa ngalan ni Hesus akong giampo. Amen. Amen.